Luuya sa gikasal kahapon, ay. Di gikasal kahapon? Ay, kadto gud nga to silingan nga si Lourdes o si Berting. O di ay no? Sayang jud kayo, pre. Special pa naman. Basig wa sila mga imbitar, pre. Maong walay mga bisita. Nang imbitar, manggod, pre. Nga nung wa man sila bisita. Ang titulo, manggod ko no sa imbitasyon mo ay nakaangin. Nga naman di ay. Sa man di ay ang nakabutang dito. Ang ila manggong mga apelyedo. Sa may naana. Kabahog manggod ang apelyedo sa laki. Unya, parisan sa iyang asawa nga ilok, aw agresulta, kabahog ilok. Puro ka kaduda, wa kay Yawa ebidensya. kag madahang ka. Gamay magkikagutin ko sa ka ng babae. Hilumoy! Ka istorya. Puro yung pagbilakan. Unsa pa naman yan sa una mong asawa? Cancer, nahilo sa balanghoy. Ang ikaduha mong asawa, kining nahilo gyapon sa balanghoy, sir. Ang ikatulong asawa mo, akong gipuspusan ang ulo, sir. Nga naman, unsaon gahi kay pakanog balanghoy?